Human sa nahitabong pagpanlungkam sa Sabang Elementary School, laing tunghaan na usab sa Islas Ulango ang gilungkam. Hinoon, nasikop ra usab dayon ang suspitsado kinsa usa ka minor de edad. Si Luan Merondina sa report. Kagahapon sa alas 7 sa buntag, nadiskubrihan sa principal sa Talima Elementary School nga gilungkab na ang iyang opisina ug nahanaw na ang usa ka laptop nga nagkantidad og kapin sa 46,000 pesos ug usa ka tablet nga may balor og 10,000 pesos. Hinuon human sa 5 ka oras, na-rescue ra usab dayon ang responsable kinsa usa ka 16 anyos nga lalaki. Na-recover gikan kaniya ang laptop ug tablet. Atol sa gihimong investigasyon sa mga personnel sa Police Station 1, nasayran nga ang naasoy minor de edad nga suspitsado ang responsable usab sa ubang mga insidente sa pagpanglungkab. Sama sa Sabang Elementary School sa miaging semana ug sa Tinggo Elementary School niadtong Pebrero. Kaning bata is repeat offenders ni siya, considering kapila na ni gabalik-balik sa home care na to. Since the age of 14, na siya record sa tuwa mga watay gini bata musaka og mga balay ug eskwelahan. Then gahapon nakuha na gid siya kato nga last nga eskwelahan nga iyang gilungkab gahapon, nadakpan siya sa tanod. Na-recover ang usa ka tablet nga iyang nakuha gikan sa Tinggo Elementary School. Apan sa Sabang Elementary School, ang stranded wire lang ang na-recover ug wa na mauli ang mga tablet. Namit ginanak ko na siya gahapon ang suspect kay when I was in Talima Elementary School kay na-assign ako ko dito for almost 3 years. The biktima na sa kuana dito ang school niya same person na gahapon. Apan gitataw sa principal nga wa malakip og kawat ang robotics kit. Sorry, wala nito siya gikawat ang robotics kit. Gihuman nito onya walang ni kaibaw na kalimot ta lang ni sa kadugay na nga gihuman niya nagtuog ni natin sa kawat. Ang minor de edad nga responsable gidana sa Home Care for Children facility sa Dakbayan ug karon lang hapon gipasakaan na og kasong robbery. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.